So sa ka. Ay, hala. Nakatog man di ko. Ba't saan bang oras, ha? Alas 11 na sa gabi. Kisa may nanawag, uy. Hello, Migo. Hello, Mika. Asa ka? Naasabay. Nga naman? Ganina na nagpabot si Bay Jasper Limo, eh. Naman ko mo isabot. Hala, patay. Udi ay, nakatuog manggug ko. Asa man siya ron? Niya sa mo, eh. Perti ubog ka. Paabot ako diha. Ako siyang anhaon. Di gid ko bay. Di na ko. Jasper. Bay, iko. Iko gunit di good. Ibisan to. Ugwa ako sugta ni Julia. Pero loyal ka mo ko niya. Iya. Maong ayaw bagikab-ikab na ko, ha? Ayaw. Ako ni uy. Sus, inaanganda ninyo eh. Bye. Paulihan mo ng bayan na. Sumukay niya eh. Nawa naman ni Buti no nahubog niya eh. Miga. Kunya na lang siguro mo pag-istorya kung mawasan na ni siya. Saan naman tao niya eh. Kaya di mada. Purti yung hubuga. Sige, Migo. Tinuod? Ako nagibuhat? O lagi. Wala kita ka makahinumdum? Wa na. Last ako na hinumduman nga nag-iinom pa miyo niya. Pagmata na ko. Nanag ko sa kwarto ni Baybert. Maon na. Pero in fairness ha, bisan og hubog ka, loyal giday ka no? Oh. Ha? Niyon sorry ko. Ni ana kay. Ay, kugulit. Bisan to orugwa ko sugta ni Julia. Pero loyal gihapon ko niya. Mga ay pag-pick up na ko. Ni sulti ko, na. Oo. Sorry ha. Pero nagunaw na nagod ko nga kaya wa mo ka muto nga sa to sabot. Buti pa sabot. Gibastin ako nimo. Sorry sa Jasper. Nakatuog man ko ato higayon na good. Pero nga naman di o karon na lang ta mag-istorya, di ba? Karon na lang ti kasugton. Oh. Sugton? Gisugot na ko nimo? Oh, Jasper. Uyab na ta. Maayo kay naminawgit kas akong tambag nak. Oh, ma. Si Jasper magod ang klase sa lalaki nga dili angay usikan, ma. Og ang pingi ang inyong relasyon aron way problema ha. Oh, ma. Pangga. Nako'y naunaan ba? Unsa man na? Mauwamgod ko nga. Ako, huwag makahuman og college. Pero ikaw, nakahuman ka. Feeling na ko, dili ko deserving para nimo. Ayaw pagsultian na, uy. Naamang kay nahuman uwa, deserving ka para nako. Og swerte kayo ko nimo. Pero, nga naman di pangka, gusto kang motiwas og eskwela? Oo ta. Tanaw nimo, di pa ba uwahi? Dili pa, uy. Kung mo na gusto nimo, suportahan ti ka. Salamat, Pangga. Attended or out of coverage area. Please try your phone. Unsa man is Jasper, uy. Dili man mo tupak. Huwag yung kinatawad nga text o tawag niya tibok adlaw. Hain man di ka ni siya. Recorded by X Thunder Gaming. Basin og, busy lang gid kaayo siya tungod sa iyang pag-eskwela. Hello, Day.
Hello, Day. Asa ka? Ni Aspay. Nga naman? Kamu pa ni Jasper? Oh, kami pa man. Nga naman? Sana di kag location kung asa ko. Pagdali, samtang wa pa siya kita na ko. Ari dayon. Ha? Ikaw dito ha? Ito nagsalgig yung ka, pinanggat at ayok ka. Ano yung ginahan mo? Kung mauna nga lahi naman na imong nagustuhan, Jasper. Mas may pag magbuwag na lang ta. Julia? Hayop ka, Jasper. Julia! Grabe naman sad ka, uy. Pila naman kakadlaw nga nagsigig hilak atong tawhana. Wa man lang ganito mga yug sorry nimo. Buti pa sabot, wa gid siya magbahay sa iyang gibuhat, day. Day, Ani na lang. Nako ipalaila nimo ha. Gusto ko nga mag-enjoy kasi mo kinabuhi. Dili ningon ani nga magsige na lang kag hilak, oh. dili na ko, day. Dili na ko mutuos mga lalaki. Oh, dili nimo yapon. Simple. Oh, kinsa man na. Marlon, ikaw? Julia, So, asa ka gusto nga malaag? bisag asa. Okay ka din sa bukid? Okay ra. Mas maay din kay maghanggap ka og priskong hangin. O mo gaan-gaan sab ang pamati nimo. Salamat. Sige. Ilag na kung gusto mo na ibati nimo. Ipagawas na. Maayo kay ni arang-arang na imong pamati. O, day. Nindot mo si ikauban. Maong salamat kaayo, ha. Uy, problema, uy. Ikaw pa. I love you, Julia. Dili pa ko makaingon ni mo og I love you to Marlon. Pero, ganahan kaayo ko ni mo. Mugaan na nga akong pamati basta kauban ti ka. Okay na. Ikasabot ko. Gusto lang sad kong may baho ka sa kong ibati para nimo. Tara. Maulin ta kay medyo pula-pula. Marlon! Marlon, kusog ra kay mong dagan, oh! Hinay lang, uy! Oh, Marlon, ay nilabang! Julia. Julia, salamat kay imata na ka. Jasper. Ganong ni Aka. Niadto ko sa inyo gabi pero wa man ka. Nagpaabot ko sa gawas. O maunalay ako nahibawaan nga nadisgrasya ka. Maong gianhilahin ka sa ospital. Julia, pasalaw ako. Nga naman. Nagbuwag na mo sa imong bayot. Ikaw ra magyud ang akong gimahal ba? Mahadlok lang kung musulti ni mo sa tinuod. Ako lang siya gigamit para makapadayon ko sa kong pagskwela. Unsa? Di naman ko makapadayon sa kong pagskwela kung di patungod niya. Maong gipahimusta na lang ginako siya kay di ko gusto nga maundang sa pagskwela. Maong gibuang na lang ko nimo. Mao na nakasayop na ko. Mas di na ko kaya nga mawakan ako. Julia, pasaylo ako. Please. Atake ko chance. I love you.
Mahal pa sad kayo, tika Jasper. Pero di hara kutob. Dili pa ko andam nga musudog balik og relasyon. Sorry. Julia. Atong higayon na, nakarealize kit ko nga mahal pa kaayo na ko si Jasper. Pero nakadecide ko nga mahalo na ako ang akong kaugalingon. Maong dili na lang sa gyud ko musod og sa karelasyon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato nga higalang kaagi ni Julia nga taga Dublog, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkulahan, I'd rather live while I'm in love. Magpakasal na ta? Ure, kaya naman ako. Makabuhi naman ko nimo. O niya, asa mo puyo? Oh, mga balang gud-gud. Oh, sige tong. Ikay bahala. Ayog ka bala ka. Mangita sa kog akong kaugalingong kinitaan aron makatabang-tabang ko nimos gastuhan. Nganong mga bang paman mo Jessa, hubad sa iyong kasal? Anhin na lang mo sa bahay. Magkantim ng pikas kwarto. Oh, okay din mo pa. Ay, nganong dili, good. Anak punti ka. Usasad, mas maayo nga anhi mo aron dili po ko magmingaw din eh. Sige pa, ako inos Jessa. Okay ra ka sa papa nimo nga ato taniya? O lagi day. Siya magani mismo mo'y misulti na ako nga adto lang tapuyo human sa tong kasal. Alden, kuan sa di ay doon ako isulti. Saan na? Nagduda ko basin og mabdos ko. Ha? Delay na kay ko sa menstruation good. Wis, kung mauna, magpalit og pregnancy test aron atong masiguro. Dong, positive. Mabdos gid ko. Kung muna day, mas bayo yung gamutipon na lang tang papa sa amo. Kaysa atong igasto ang kwarta para sa abang sa bahay. Aton lang tigumon para naki magamit inig panganak nimo. Sige dong. Anya, kano sa man imong target na magpakasalta? Dako na baday ng tiyan ni mo, no, Jessa? Habit na ba ka mga anak? Opa, hapit na. Usa ka buwan na lang ang pabuton. Excited ang gani kay ko pa? Excited na sa kong makakita sa akong apo. Pagdalias panahon, no? Murag kalus araman tong bag-o lang ng anak si Jessa. Karon, makalakaw ng inyong anak. Magbuot na ganig eh. Lagi pa? Tuwari pa. Pohon ba?
Basin sa laing branch na ko i-assign sa among manager, basig tagdugay na ko mauli. Unya. Nga naman day, ha? Kuan, mamaliw lang kong tanaw-tanaw sa kong asawa o anak pa, ha? Kanara day. Uy ka, sunak. Salamat pa. Ay, kapuyas kong lawas eh. Dong, tagdugay na lagi kay kang mauli gikan sa trabaho. Sa una, alas 5 na nakadinis bay. Pero karon maabta na magkag alas 9, baka alas 10. Lagi day, saan nagibalhin magugug laing branch? Nga, 3 rides sa kayo. Nga, permipig yung traffic. Mo nang madugay di kong uli day. Basin biyag na akilain ha. Wag ginoon day. Ug di gina mahitabo kay mahal kay tamo. Bantay lagi. Wara bagay sukod ang bahos. Jessa. Recorded by X Thunder Gaming. Naglay man kong lawas eh. Nagdutlan sa kuda. Pero dili ta pwedeng magpaliwiluya. Kay natin pamilya nga nagsalig nato. Oh, Elden. Okay ra ka? Okay ra ma'am. Mura dili ka okay. Unsa man doon na kay gipamati? Taning mamo eh. Init man ka? Pahuway lang sa kaha. Or pauli lang sa inyo. Okay ra ko mamoy. Kayars kong lawas. Nahala sige. Ikaw. Pero agday mong lawas ha. Kung dili na gid kaya, pauli na lang. Sige ma'am, salamat. Elden, bangon diha! Bangon diha! Ito banday. Batulgaw na ko. Ay, ano man ka? Imong t-shirt kag gisulod pag usang adlaw. Baho kayong perfume sa usa ka babay. Nakay babay no? Unsa? Day, wa man taon uy. Ayaw pa makak na ko. Wa ko yung ana nga perfume. O mas labaw na nga dili na imong perfume. Tugan! Kisay babay ni mo. Jessa, wa lagi ko'y babay. Watang ko nagbinuang ni mo, day. Adi ay! So dili ginay ka mo tugan ako. Pwes mo man ka ha. Ayaw ba kong mahayis tanan ha? Sa ba ko ito? Gaya nga wa man yung ko'y babay. Jessa! Jessa, asa ka? Wa pa mauli si Jessa. Wa pagid pa. Ano man? Nag-away mo? O pa. Ya kong gidudahan nga mo'y babay kuno ko. Bisag wa yun. Na, silusa din ang asawa mo. Ambot ay. Di man na siya ingon ana. Sa una, kung ano magkana siya sa una. Karoon naman na. Nahala. Kawat talang una ang imong asawa diha kay matugog una, ha? Sige pa. Nakatuog man ako din sa sala. Nasa isang les buntag. Nadabagas Jessa. Day! Jessa! Day! Huwag pa magyapon sa muli. Asam ka siya. Kabi naman lang. Pero wapag yung si Jessa mauli.
Day pauli na taon maluwi ka. Day, Jessa. Oh, Day, salamat ka ni uli ka. Salamat taon. Di makagikan. Ayaw na lang pangutan. Ang importante nga na uli pa ko. Day, Jessa. Nga ano mo ni Jessa? Nagkaan na mo siya kabugnaw na ako. Dong Elden. Ano nang? Ay, dili lang unta din mo ikalain ang akong istorya, ha? Pero naluoy namang gugko nimo, Dong. Ano nang? Panidin ang asawa nimo. Kay murag dagduwa na nagkayo. Usa na? Dili lang kumusulti kung si Kinsa. Pero, nakaila kaayo ka. Nang? Doon sam ko. Di man mawa ang gisulti sa mong silingan ako. Di ko gusto nga mutuo pero ganun grabe man kayo ang kubas kong dugan. Wonder time ka? Unta, ma'am. Doon na lang ko'y emergencies kong pamilya. Nahala sige. Kung pamilya ang rason, dili ti kapugngana. Kay your family will always be your family. Salamat kayo, ma'am. Amping. Nga naman ko. Grabe yun ang kubas kong dugan na. Mura magbubuto nga kong dugan. Dajis, ha? Ano mas lamig magkakay sa imong anak? Elden? Niya ka? Mga hayop mo! Mga salbayas mo nagko! Nak, pasaylo ako. Huwag mo ikaluin ako. Ikaw, amahan matataka. Pero nipatol ka sa kong asawa! Huwag ikaw, nipatol ka sa kong amahan. Asan man ang iyong utok? Sugod ka ron. Huwag na ko'y asawa. Ug kalimtan sa dako nga may amahan pa ko! Elden, please! Mga baboy mo! Pamahawa mo sa kong atubangan kung di mo gustong mapatay na mo! Sakit yung kayo ang gibuhat sa kong amahan o sa akong asawa. Huwag ko magdahom na makabuhat ba sila sa pagluib na ko. Hangtod karon, niya paghihapon ang grabing kalagot na kong gibati. Dinhin lang kutob ug daghang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalang kaagi ni Elden nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nakalahan. Sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. Iris lang nining tulumanon
Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ikapoy na ba ikit ko aning kinabuhi, ha? Ha? Ikaw pa'y moingon, anak, ha? Nga kung buot, huna-hunaon. Ibo ning sa? Nga nung nagkalisod ta? Ay, sos! Pasagilala sa di mo ako pagsugal. Mo na lang ganin ay kalipay na Kuya paminaw na nilang mga magpapasigig away, oy. Muato ko silang gaw din, Nobi. Huwag ko sa amo eh. Lagaw ko. Ha? Asa man di ka? Nagunsa man ka Dennis Bukid. Pahangin lang. Huwag ko ganahin nga naminaw sa kumama eh. Sige lang, away sa papa. Bahin sa unsa man. Bayan sa pagmahay ni mama. Ngano ko nga nanganak pa siya nako. Ako may gibasol niya. Nawa siya mag-enjoy sa iyang pagkabatanon sa una. Kaya karon nga gusto siya nga mulaag. Pugnan mo siyang papa. Nagpariha lang taani. Kaya naman na ikaw. Sabi siya problema ni mo sa inyo. Si mamag papa. Ano man? Sige glalis. Bahin sa kwarta. Mao lang niikyas ko sa amo. Dili ka tag problema nga itong mga isig ka pamilya, no? Mao lagi ka. May pag mag-iinom ta. Mayo pagaw. Lami agis hangin dinis bukid, uy. Mulang. Nya, makarelax pag sa utok. Tinuod. Gaw. Unsa ka kung mamahawa na nakat sa ato? Ha? Kaabang na tagbay, dool sa tong trabahoan. Nya, mag-usal na tagbay para dilibog at ang abangan. Bitaw, no? Sige, gaw. Mamalhin ta. Aron sa dili na ta magsigig kadungog sa mga yaw-yaw sa itong mga ginikanan. O ba? Namoy doon sa trabahoan? Oo. Doon rin kayo nakapabisita rin, ha? Bisita kayo mo, ha? Sige ba? Yes. Sige, ha, Bia. Ako rin pagod na kayo. Duty pa ko. Bye-bye. Sige, bye. Isa itong gustong mamisita ni mo? Ay, katong dugay nang nanguyab na ako ba? Di ko masugot nga magpasud kag lalaki din ha. Unsa gaw? Naunsa man si Dino? Anong kalit man ni siya kausap? Bahala siya eh. Di na lang sa kumusupak para way samok. Sayo ko mo pa uli ron. Murag naglain ang akong lawas ronda. Oh, kinsa man ron? Naay papay nga bisita si Gaudino? Kamaayo niya, no? Dili ko pwedeng mudawat og bisita, niya siya pwede magpaanhi. Mula ka kong balik. Laayaw mo inam nga maurang usaw eh. Naanad ko nga naa si Gaudino. Siya may kainom na ko, permi. Siya ang akong best friend. Pero, busy man si siyang uyap. Mao mag-solo ko nga mo inom karon. Recorded by X Thunder Gaming. Ubay-ubay ang gini ako na inom da.
Sigaw din, no? Nag-chat. Unsa may gisend niyang picture? Nag-inom sad siya. Bahala siya. Dili ko mo-reply. Pahala ka. Naabot ng hugos ba eh. Ay, ginauli na ka. Oh. Niyalalay ka? Wala ka mo reply sa akong chat. Yun ang day ka nga ikaw ra? Or basig na kay kuyog? Kuyog ni imong laki? Naunsa ka gaw? Sulti na lang, good. Yung may uyab na ka. Parang wa na ka makikinom na ko. Unsa na yung problema ni mo, Dino? Ngano kung makastorya, makamura makagakumbana, ha? Kaya mahal na ka. Unsa? Nabuang na ka? Sorry. Igagaw tayo niya, musulti ka na ko, ana, ha? Sorry. Nadala ko sa kong inom. Katuog dito para mahuwasan ka. Sige na lang ginugpalik sa kunang-una ang gisulti ni Caudino. Naunsa man to siya. Og naunsa man sad ko. Anong apektado man kayo ko? Kalimti to, Bea. Gaw din naon sa guni. Ngano na hipos makasi mo mga butang? Bali na ako Pinoyanan. Unsa? Pila ka buwan na nga, wa magpuyo si Dino din eh. Ganun mo rakaw ang mga kaayo. Tungod ba kay naanat ko nga naapermi ang ako igagaw? Kumusta naman ka siya? Nak, buwan habi sa syudad kay kaslunon man imong igagaw. Giimbitar ta. Kinsa nga igagaw ma? Si Earl. Aw! Abi na kong si Kinsa. Sige ma, kanusa man ang kasal? Asam ka si Gaudino? Dili siya invited. Pero, ikaw man namang duha si Earl nga mo ikikasal. Taas sa pagliog ni mo ni anak. Kisa may gipagita ni mo. Si Gaudino, ma. Ay, dili na tumuan ni uy. Kay dili man dayto nato igunsa. Unsa? Unsa dili igunsa, ma? Anak ra siya sa asawa si imong uyuan. Pero dili ang imong uyuan mo itinuod niyang amahan. Sa ato pa. Dili ba may mag-agaw ni Dino? Dili, nak. Huwag di ko mahimutang. Gusto ko makakita niya. Gusto ko makikstorya ni Dino. Wala ba ko'y contact number niya, da? Ma! Naitaw! Habli hisa, kinanglaba ko. Naana! Dino? Pia. Ganito sa ko pamati nga nakakakus ko niya. Kimingaw na kay kunin mo. Dino? Sulti ko sa tinuod. Kimingaw ka basab na ako? Nagpangita basab ka na ako? Mahal basab kunin mo? Oo.
O, Dino. Mahal di ka. Mas mahal din ka, Pia. Pila ka tuig sa kong in denial sa akong kagalingon. Nga na ako gibati para ni Dino. Pero lagi, tungod kay mag-agaw mi, gibaliwa ni nako. Pero pagkahibawan nako nga dili day mi kadugo, wa na nako mapugni ang akong kagalingon. Og hangtod karon, malipayon mi sa usag-usa. Naana ko'y best friend, ig-agaw, og uyab pagyud. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Bea nga taga Bulacau, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nikulaan sa bawat sandali. Ang mga kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sheila. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat ninyo. Thank you ninyo. Salamat kayo. Ako nagkikaan. Yes, honey. O karon, pwede na nimo mabuhatin ka ng gusto nimo buhaton ako. Honey. Sheila. John. Mabdos na ka. Oh, hon. Sa ato pa, mamahan ako. Yes! Yes! Unsa? Sundan na dayon nato si baby. Uwan, sa po may dugayan na to. Dali na yan. Han, kilo kay siliog. Honey. Swerte lang gagay ka, Day. Kaya nakabano kang buuton kayo. Kagihanog. Responsable. Maulit kita.
Nagay ko laing pangayoon pa. Unya, tara guning imong mga anak. Oy! Gwapa, gwapa, oy! Perfect kay inyong family, day. Perfect good, kabisad. Tinuod bitaw? Ay, unya unsa man. Mubalik pa kang trabaho? O, day, uy. Uy, mag-housewife na lang day ka. Total, kaya naman kay ni June nga i-provide ni mo ang kinahanglanon ninyo, oy. Dili ko, uy. Dili ko ganahan nga isalig ang tanan ni June. Gusto ko nga naagyapon ko'y ako. Unyaw saon na di mo iligtrabaho ni mo balik. Kisa may bubantes inyong mga anak. Si Mama, day. Ako na tong giing ng daan. Pero magkiksabot pasad ko ni June nga mukuha mignan ni Gyud aron dili kayo hago si Mama. Duha betaw ni kabo ka mga bata. Mausan. O kirapodhan, way kaso na kuwaron sad nga naikatabang sa mama ni mo. Katabang sa pagatiman sa mga bata kung manarbaho ta. Salamat, Han. Pero sa mga magkahirugyaya, na nakinakitan? Jam ako nga, auntie. Anya, 23 na ko. Uy, kabata pa din mo, no? 23 pa di ka? Ote, pero ayaw lang kabalaka. Anad mo ko mo ati man og bata. 17 pa lang akong edad. Sukad ko ni Sud aning trabaho ate. Okay, sige. Actually, dili masad kayo yung anak kabog at imong trabaho kay naaman na akong mama nga makatabang-tabang nimo. Ay, mao ba ti? Sige. Onya, okay ra. Inig alas 6. Upauli ka kay doon naman inyo, diba? Oo, ate. Okay. So, okay ra mo pauli ka kay inig alas 6 na ana masami dinhi. Mao ba ti? Salamat ti ha. Kanos aman ko magsugod. Kumusta man ka diha, ma? Nikaon na ka? Ay, nak, oy. Nagluto mas jam. Abi ni mo ko gihad kay bataa. Bilib ka ayo ko. Mao ba, ma? Ma, ngano sa'yo man ka nauli gahapon? Makidungan unta ko ni magpanihapon din sa bay. Ay, sayo kong nauli gahapon, day kay sayo man sad na ulis June. Ikot man siya nga siya na'y bahala sa bata. Masad ang yaya, so ni uli na lang sa kuaron matiman na ko og kaon ang imong amahan dito sa bay. Ha? Sa'yo ni out si June sa trabaho? Ngano, wa man siya musulti na ako. Recorded by X Thunder Gaming. Wagid siya musulti ni mo about ato? Wa, good. Unya, day. Unsa may nabantayan ni mo siya mali, Hokuron? Kuan, muragli kayo man kayo siya nako. Ambot, dili ko gusto mag-overthink pero mauna ako nabantayan yun. Wa ka na'y babay mo ba na, no? Unsa? Panindi lang yun daw. Kay kinira ba mga tentasyon? Huwag inipili. Bisan unsa kabuot na ng bana ni mo, o bisan unsa pa ni mo kasalig niya, ayaw yung kumpiyansa. Day. O kaya kumpiyansa sa inyong gikuha ng yayas bay, ha? Bata para ba to? Huwag may tsurasan. Huwag mato di mo na to. Doon na higayon nga sila rang duha sa bahay si mong bana katong nauli og sayo si mama ni mo. Kay nauli sad siyang sayo gikas trabaho nga hangtod karon wa pagyapon ka ni sultihi. Kung ano sayo siyang nauli ato. Day. Ikaw mo lang ng nagluto. Si Jam di. Kuanhan.
Walang una na ako pasularong adlaw. Gusto ko nga, ako lang unay mo silbi ni mo. Una ka masud sa trabaho. Oh, sorry han, pero di na ko ani mamahaw ron. Ha? Mula ka na ka? Oo, nako'y kinahanglan nga human sa opisina. Mao ba? Sige. Sorry. Kapoy kay ko. Ayaw sa ron. Sakit kayo kong duganday. Tingali doon na gina si babae, uy. Anong muraglik kay magkaisya ni mo? Ansa may maayo na kong buhaton. Oh. Day. Soy kunukuan. Butang og hidden camera sa inyong bahay. Aron mamonitor ni mo siya samtang naakas trabaho. Maayo ka, ha? Maupanak, ay di na ko makahibo sa pagbantay sa mga bata kay nahibaw na ka. Si Papa ni mo nagkatikuwang nasad ug nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Okay, Rama. Ayog ka bala ka. Naaraman sad ang yaya. Ma? Wa ba kay nabantayan din hisabay? Wa man, nak. Mao ba? Pero di ay ka nang nakapantay ko ni June nga perming sayong muuli dinis inyo. Oh. Pirmi, ma? Oo, sige naman na. Unsa? Anhin ako ibutang CCTV camera. Maayon ni dinhi. Kay makuha ang tanang anggulo. Nasayop na unta ko sa kong pagtuda. Wa ko'y nakitang tao sa kamera. Oh. Si Jam ako nakita. Og basang iyang buhok. Oh. Si June? Parehas sila kikikanan og direksyon ni Jam. O, si buti pasabutan ni. Dili mahimo. Manangit kong doon na emergency sa bay. Mupauli kog sa'yo. Karon mo mga hayop ko. Han? Niya ka? Sa'yo lagi ka? Jam! Jam, gawas niya! Ti, ano, ti? Nagpatug ko sa bata, ti. Sultihi ko tinuod. Doon na may relasyong do, ha? Ate. Sila, sa ganang panulti mo. Humulimod pag yun ka? Nahibaw kong pirmi ka mauliog sa'yo din sa bay. O nahibaw kong pila na kahigayon nga kamurang duha ang habilin din hikauban ng mga bata. O bisag bang kausawag git kay gisulti na kong bahin, ana. Dito ka ako makabantay nga murag likay pod kayo ka nako. Sila, nasayop ka. Jam, pauli lang una sa inyo. Magstorya na ko sa kong asawa. Sige, kuya. Sultihi ko tinuod. Tayo ko'y mo ang buang. Ang tinuod. Wala ko'y trabaho. Magbusa na kabuan. Wa ko musulti nimo tungod kay mauwaw ko. Ug mao nga naglikay ko nimo kay dili ko gusto nga maproblema kag apil sa kong problema. Di ko gusto nga magkamatikod ka nga naa ko'y problemang giatubang karon. Unsa? Naglibog ko kung saon ako. Nagpuskarte nga mong kumpanya. Ug usakos mga nataktak. Nga nung mga makabusulti na ko. Tungod kay lalaki ko, Han. Ug di ko gusto nga maproblema kag apil.
Asawa ko nimo. Para unsa man nga nagpakasalta kung doon na di mga sekreto o problema nga dili na to isulti sa usag-usa. Sorry, Han. Nahadlok lang yun ko. Nahibaw ko nga nisaan ko nimo nga diligid ti kalisod suron sa atong kaminiyon, pero karon nahadlok ko nga di na ko siya mabuhat. Sorry, Han. Pagkatapos mong mag-down ay 50 piso. Okay ra. Sorry po kung nagtunta ko nimo. Ayaw ka bala ka. Malabngan na rin nato tanang pagsuway karon sa itong kaminyoon. Karon rin ha? Salig lang. Salamat, Han. Salamat sa pagsabot. I can't remember when I swear. Nangayo kog sorry sa among yaya gid ato. Tungod sa akong pagduda nilang duha sa akong bana. Gipasaylo man hinuon ko niya og nakasabot siya nako. Pero matod niya, dili na siya mo balik pa og trabaho namo. Nisabot na lang sad ko kaysa tinuod lang, dili kaya sa kong sweldo lang kung doon na pamiyaya. Bahin sa damo ni June, for the meantime nga wa pa siya kakita og laing trabaho og ako pa'y nanarabaho. Siya una ang niatiman sa among mga anak og siya po'y nag-atiman sa mga trabaho unon sa bahay. Sa kami niyoon, importante gyud nga open mo sa usag-usa sa kung unsa may problema og dili maayo nga magsikreto-sikreto. Importante pod nga doon na ang pagsinabtanay bisan pa man unsa kalisod sa maong sitwasyon. Dinhin na lang ko to, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan kaagi din sila nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga naguluhan through the years. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of Orimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Consolacion, Cebu. Ang ato man tatampo, nagdas angan nga Kara. Recorded by X Thunder Gaming. Girl, di ko ka maubana mo? Girl, sorry. Next time na lang, ha? Nakabook na manggod ko. Usa pa, dili ko gusto nga magabian ko sa Dan. Layo para bang amo din sa atong office. Maulaki, uy. Oh, sige, sige. Next time na lang. Ikaw may kara, ma'am? Yes, sir. Ikaw may ako na book, sir, no? Oo, ma'am. Dali, ma'am. Sakay na sa motor. Dirang helmet ni mo, ma'am. Maghermas ka, ma'am? Yes, sir. Okay, ma'am.
Layo masabday kag ulian ma'am no? Lagi sir, uy. Mayo gani kay naay mga apps karon ma'am. Mas safe gyud kaysa habal-habal lang sa una. Lagi. Maugid kuya. Lisod kaayo to kay daghan namang yung binuang ron good. Maayo ron kay makuha gyud ang information sa drivers kung pananglit do na magani magbinuang. Mao gyud ma'am. Mahinumdum lang ko sa una sa akong uyab. Puwira hisgot lang. Nga naman day kuya? Wala naman gud siya ma'am. Patay naman siya. Og dili magikot taga Cebu ma'am. Mianhi lang ko kay para makalimot ko sa nahitabo niya. Mao ba kuya? Kasad sa daan na uy. Ang nakalisod pag yun, kay pag-una pa lang, wagi gusto ang iyang ginikanan ako. Kunya, nasabutan pag yun sa dihang nawa na siya. Ako mo'y gi-blame sa iyang mga ginikanan. Unsa man day nahitabo kuya? Una gimi nagkaila sa eskwelahan ma'am. Siya dihang nag-eskwela pa mi. Ikaw day si Neil? Oh, nga na di ay? Ako day si Joyce. I heard na working student ka din sa atong school? Oh. Daan pagod lagi ko. Pwedeng makig-friend ni mo? Ha? Mao to ma'am. Hangtod nga nagkasuod mi. Hangtod nga nagkasinabot mi. Mao ba kuya? O niya kuya? Huwag ka na mo pa eskwelahan ni mama ni mo aron lang mamunit kag sama ining lakihan. Sir. Pa, mahal na ko si Neil. Di ka mabusog ng gugma lang oy, Joyce. Tanaw gaya na ako ining lakiya gani murag maglisod pa magani nigbuhi sa iyang kaugalingon. Saan man niya sa pagsuporta ni mo, ha? Patarungan na nga tubang si Neil ninyo. Pwes wa mi makauyon niya. Mapapahawaan na siya sa mga tubangan. Ma, doon na namin nagustuhan para ni mo. Mong buwagin na siya. Kung magtuman ka manggani sa imong gusto, layas na lang din he. Ma! Nilayas ko sa amo. Joyce. Neil, please. Anhin na lang ko ba ni Bobby? Wala ba sa kay pamilya, di ba? Di magtinabangay ta. Pero Joyce, lisod pa king akong sitwasyon. Dili ko makatag ni mo kaharuay sa pagpuyo sa pagkakaroon. Okay ra ko. Dili ko mo reklamo. Basta kay dili lang ta magbuhag, Neil. Dili ko musugot ka buhag ko sa akong mga ginikanan. Joyce. Unya, unsa man niyo bay? Kalisod ang sitwasyon na ninyo eh. Maundang lang sa tingali ko sa pag-eskwela ba yun eh? Ha? Ang narbaho ko. Uy, kaano guna na ba yun? Lisod man sa nagpasagdan ako si Joyce, di ba? Kargo na siya nako. Kay nagtipo nami. Usa pa, ako mo'y lalaki busa. Angay lang ha, magpakalalaki ko para niya. Ug labaw sa tanan, mahal kay nako si Joyce bay. Dili ko gusto nga masayop siya sa iyang pagpili nako. Recorded by X Thunder Gaming. Nanawat kag labada? Ngano masuko man ka? Tungod ka dili ko gusto. Pananglit mahibaw tong mga ginikanan nimo. Nga gipalabada ti ka. Unsa naman lay kasulti nila nako? Neil, ako ning kabubuton. Wa ko nimo sugua. Pero huna-huna asa di taon, Joyce. Asa man hapak? Di ba ari gyapon ako? Sa man ka, eh? Neil, sorry. Magbuwag na nating halitaw, eh. Di na nako kaya. Di na nako kaya. Neil, dili ko musugot. Huwag ka magtanaw sa mong sitwasyon sa una. Huwag karon. Dako kalahian. Imong gitalikdan ang imong komportable nga kinabuhi para lang sa usa ka lalaki nga sama nako. Mahal, tika.
dili ko makahatag nimo komportable nga kinabuhi. Sama sa gihatag sa imong ginikanan nimo. Balik na lang nila. Dili, Nil. Arira ko ni mo, Nil. Ako silang gikontak. Ipakuha taga din eh. After all, imo paghapon silang ginikanan. Dili ko. Grabe kuya no. Paita di sa yung sitwasyon, oy. Pait yun, ma'am. O niya, nganong namatay man siya kuya? O sa may hinungdan? Wala pinakasakit, ma'am. Nga hangtod karon. Ako paghapon gidada. Bay, may bawa na ka sa balita. Unsa? Wa na si Joyce, bay. Patay na. Unsa? Dili, bay. Dili na tinuod. Please, maluin mo, ma'am. Sir, pakita ko ni Joyce bisag sa katapusang hikayod lang. Please. Bawa na din. Ikaw mo hinungdan nga nung namatay siya. Sir. Isa ka sa gabalhabal aron lang mo anto nimo tungod sa iyang grabing pagmahal nimo. Pero sa dihang nagpadoong siya nimo, ibinuangan siya sa balabal driver nga iyang gisakya. Pero sige pause mo niya, ha? Andam untami niyang kalintan nga iyang ginikanan para lang nimo. Pero wa kay baruganan. Mampahawa na din. Ikaw mo'y nakaingon nga nung naanga mo anak karon diha. Ha? Patay na siya. Ikaw mo'y nakaingon nga nung di na namo siya makauban. Nga di na namo siya makita hangtod sa hangtod. Sorry, sir. Sorry. Pasaylo ako, Joyce. Pasaylo. Pahawa na din. Pahawa na! Hangtod karon, ma'am. Sakit niya pong handumon. Wagi ko'y laing pasangin lang sa naitabo kundi ang ako na kaugalingon. Kuya, sorry sa nahitabo ni mo. Okay ra, mamoy. Ala pangayog sorry. Ako gani angay nga mangayog sorry nimo, ma'am, kay nagdrama ko nimo. Pasensya na, ma'am, ha? Nga, nakashare ko nimo. Okay ra, sir, oy. Worth it man sa paminaw ni mong kaagi. Oh, abot na dito, ma'am. Ma'am, ni. Thank you, kuya. Plitin ako, oh. Salamat, ma'am. Oy niya, na menu ka karon, kuya. Ay, wagin, ma'am, oy. Murag di nating hali ko maminyo ini, ma'am. Sugal ato hitabua, murag wala man musod sa kong hunahuna na. Dilisad maayo nga imong i-close imong hunahuna ng butanga, kuya, uy. O para nako, no? Ayaw i-blame mo kaugalingon sa nahitabo si imong ex. Kay for sure, wag ito malipay ron kung padayon imong pasangilan imong kaugalingon sa nahitabo niya. Salamat, ma'am. Basta, kuya, ha? Ayaw siluti imong self. Deserve nimong malipay. Salamat, ma'am. Skies are crying, I'm watching. Nag-uulgit kay kus na hitabo sa life story ni Kuya Neil. Sa mga naminaw karon, sa mga tao nga dunay mga silent battles, don't be too hard on yourself. Kay usahay, bisag sayop man sa pananaw sa uban, para nato, mauro to'y husto nga desisyon nga pwede na tong mahimo atong higayuna. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao katumang higalang kaagi ni Cara nga taga Consolacion, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Skyscraper.
like a sky. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamus sa mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang nining tulumanon. Handumanan sa kawit care of Aramin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. Rising from the ground.